Mrs. Lex Finoblog. Hi! Hello mga kasama. Kinigapon ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanong mga kasama mga kaigsunan, awhagon ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Claudio. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang ato magtatampo si Claudio. Matod pa, wa ko na'y pagmahay maguna. Magsunod yun ko no na. Apan gumikan sa kalisod lagi, nawa ang pagnauna sa pagmahay. O kung nga nung nahitabo ni no, aning akong problema, bebe. Naniyor ko pagsugod ng tanan, ha? Bye, Dro, dali, bye. Sige, bye. Kanta-kanta. Dro, kada buntag ari gyud diri do, ha? Kay magkanta-kanta, tagay. Bahala naglayo kay lutupan, daghan sa kay kag pasit libre sa kakaon dito mo. Si Kuya Arnold, di ba? Okay. Galiste, di ba? Oh, na. Oh, sige na So, siya. si Idol, nagsim nagpaminaw ng the wait people. Di ba? Idol Galiste. Okay, ari. Kanta na. Ano? Ari. Ato mo tayo intro do. Ano? Ay. Wana ko'y paglaom. Ito, barang-balang stungan gabi. Ay, larga. Ay, pasok na diris ko. Kana. Kaya. Okay. Wana ko'y paglaom. Okay, larga. Kana. Larga. Karong wala. Okay, larga. Okay. Sakto na. Asa ko pangita. Kana. Ang banag-banag sa tungang gabi. Kaping matapang. Kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Okay. Nindot ka na imnon diha. Oy. Play coach. Kung ni kumparing gabangan. Play coach. Gamharan ko kumpare. Dili. Pre, bilang ko pre. Sa no ko nga dali. Pero nabasa naman ko yung muna-una nga imo gyud ko pasudlon. Mo ni nindot tasan. Nindot ka tasan. Maibaw-an ni mo ang imo siga tawo nga pasudon bakag di. Kanang imo nindot ka na. Ako pa. Skang biliba gid ako ni pre. Nabasa ni gyud nimo akong utok no? Uy, ako pa. Imo gani kong pakanon ron. Tugil. Isiga. Sa. Tagan na sa di mo. O sa malikita di mo sa akong pananaon ron, be? Nga, imo kong dadon sa iyong sod, kay imo kong pakanon. Askang ilgiga. Di uli kinis Pedro kayo kaon. Tagan ko, pre. Tagan ko. Diha na yun ko believe di mo. Tanan yun believe na yun ko di mo. Unya, ikaw man akong kaon, pre. Imo bigong pa nun. Kana, grape. Grape. Kaya na askang. Ang inom, pre. Kita ni mo, pre? Kita kayo sa akong pananaw, pre. Wala na ko masabi sa'yo, parinunoy tabar. Tibur ko, pre. Hindi ko tabar. Tibur taon ko. Parinunoy tibur. Tibur taon. Bita, pre. Salamat kay pre nga imo ginang ihatag na ko, pre. Thank you, pre. Thank you. Lima na, noon sa murag tagdi ko pare, pre. Parinunoy tibur ko ganon. Pita sa na, pre. Tibor! Oy. Pauli na! Mari, pre. Wapat naman ka pang lababuan nga ka. Ay, Rida. Ibo asawa, pre. Palambon ka. Tibor! Ay. Saan ba? Pakulata ka? Awarang Pre, yan. muli sa ko kadiyot. Kaya kung natahong ko ni Sige, kadiyot, pre. Porbida, bungutan. Uy, klaro, mananaw ni pariwa katagan. Ay, Claudio. Tay? Usama na. Sagot kan laki hado ajo kay planong manarbaho. Bida sa ng istorya ha. Tayo ka ng plano tayo, no? Nananas, utok, daan, nanana. Pero ang pagpangita mo iwa. Ay, hanggaw ba yan mo panarbaho? Para makatabang po ka sa itong kalisod.
Dili kay magsige ka lang higda-higda niya. Ay, si tatay sa doy bida. Di ba sa tao na lalim na musigit ang higda tay? Reklamo ang lidang uban niya musigit lingkod. Sakit ko no kayong lubot, porbida. Nya di yung barog, ito-tuyok rang lingkuranan. Asa mo ito higda? Hello! Ah, May tubag na bagyo ka na hari. Bayon to ka ng katrero, no? Ha? Di ko muna kay balik di ka kilo sa man, ha? kining tay kuan ba ay kiday ka high blood tay noon sa mga taon kay don't worry karong maabot ka adlaw mausab na ang tinawgan sa mga tao diha nimo dili ka na punso kun dili ikaw na si Don Ponso Pilato. No, sad. O, sad, one bar ka na lang, ha? One bar ka na lang. Paong ka ginubuhaga ka. Tay, gusto kang ma-abroad ko? O sa'yo na? Gusto ba kang ma-abroad ko? Asa ka maguna mo abroad? Ato ko sa Amerika. Sa? Ato ko sa Amerika. O sa Amerika, ha? Pataka ka malang tuga-tuga ka abroad niya di ka maumulitok sa lugar? Dili na Amerika. O sa? Rabay kang nanawag. Amerika. Tatay sa doon. Dili na Amerika. Amerika. Amerika lagi. Hello! Dili lagi na Amerika. Amerika! Ay, ingon nga basta mo abroad ka nga to dito sa Amerika. Naon ka pagsultis lang na Amerika. Tuga-tuga nga I'm tao. going to America. Hello! Nunso. Tuga mo tao ka, Claudio. Ay na lang pang-ambisyon na anak, Claudio. Kaysa sinultihan lang daan, tagak na ka. Sa matang grado ni mo, bugo mo ka tawag in English. Bida, grabe naman sa ka in English. Kantahan natin ka, come on. Tapos Hello, kamaw ka dahil mo in English. Try me, tatay. Try me ka karno, makasuwe ka sa kung kumo, Claudio. Singi lagi ko, may bao ka kaning mong anak taon. Mayon dili ni basta-basta, may naman English. Bugiro, bayas ka guwang. Bantay to tingal na ka, ha? Oo, go ahead, kaubas natin. O sa? Padayon ba, go ahead. Mamatay mo ka, mahal kung kamatay mo buwaga ka, Gusto kang mamatay ko, Claudio? Ay, may problema tayo, Isos. Bantay ka, go ahead. Mag-go-ahead ka karon. Sige. Try me, tay. Try me. Bantay ka. Try me. Si Piat gani ka karon. Lumpim yun ng kalderos. Imo na mo manggawa ka. Ay, sos. Stoy, mabinaw. Unsay in English sa kamot. Uy, bisik mo na, tay. Bisik. Hand. Hand, ha? Sa tiin. Bisik niya po na, tay. Feet. Naunsang taon kay feet. Mau na, kasayo na. Bisik naman taon kay na taon na yun. Wali so na tay. Bebe. Aritas English. Unya binisaya, ha? Sus, balihon. In English na bisaya? Oo. Sambot. Pinakabisik. Bugiro ka ni ka na. Bisik kay na, uy, naunsang. Bantay bitaw ka karon. O, sige. Unsay binisaya sa ayis. Kabisik. Kuya taon na taon tayo. Uy, mata! Sa nose. Ilong bisik. Sa tang. Diyos! Ay, sakit ato. Sabi niya ng tang, di ba? Diyos mo na? Oh, basic. Pagkakidot. Nakonsensya biya taon ko sa kong tatay. Kaya anak kong tatay ko, gusto na yun kayo siya mo pahuway ba? Dili pahuway tayo na. Hindi na siya makatrabaho. Mga na gusto ko, gusto siyang makita na kong trabaho. Pero ang tinuod ng kita biya ko, pero listen man. Pero nakakita ko glaing paagi. So, yung Sara, asa ka ba, Claudio? Kapustura, bayan mo, insert pa. Ilis. Kabayang kontrakto ka ng ghost project. Ang ngita ko trabaho, tay. Uy, bilagro. Di na bilagro, tay. Dugay na kung gusto mo kitang trabaho. Uy, Yosa. Usa maganong trabaho ang gusto ni mong sudlan? Kusinero, tay. Kusinero? Di ka magani ka maumulotong bisang itlog. Bida to, tay. Pero karon basic na kinanako ng mga trabaho ay nana. Nasad ng basic ni mo. Duklong to manuong kakaroon na tang awaron.
Tay, napatudlo ko sa kong amigo kung saan pagluto noon sa mga oy. Kamaon ako, usar yiwa na ko, kamahukoy tay, kanang paglungag kanon. Kuwang gulp mo! Oh, so tay, what's going on? Shout out! Ingon ko hilop! Hindi tao na shout out tayo eh. Usa man yung sakto man na. Dili na shout out. Unsa na day ka karon? Vlogger na ka, ha? Kung dili shout out, unsa man di ay. So, shut down! Hilop na, Claudio eh. Sakay naro interview na ko tay sa maabot to among manager. Shot. Sutihan ka, Claudio, ha? Dili taon na lalim ang mamahimong kusinero. Taon na sila'y training. Ay, so, basic na tayo sa iyo na kayo na. Ikaw ang malabayan tamo ito kaning ako komo ba? Awar mo, awar na. Unsa man taon kayo? Hey, blood man taon kayo ikaw? Unsa man ka? Wes, testing ang taga kon makapasad baka sa pagkakusinero. Bebe. Usaw man pagluto sa lambay nga dili mo puwa o mo orange inig kaluto. Kasayon biya na bisik man taon kayo na. Usaw lagi! Isog ba? Noon sa... Isog ba mo orange maghihapon na? Paikon man! Ikaw ang gulbin... Oh, sayay! Sayoy! Gusto, wala kayo like choice. Para masinso mo dato ko. Gambito na lang yun ako akong kagwapo, ha? Nakas ilong wa ko'y laing mahimo. Kundili, ang paggamit lang yun sa akong sikretong hinagiban. Kinahata silong. Mauni nga akong kagwapo. Kani. Pakaruing noon kong kwartahan ko. Aron mabingwit ako mga bay nga mga gwapa. Kwartahan pa. Kay maibog na sila na ko. Kay kwartahan man ko. Nya gwapo na. Kanahan ni kadingay. Perbida. Muriak man nagsulti na ko gwapo ko. Ay, lumdam. Ihaon tarong ka. Power ya! Okay na kaya ko postura. Nako kani nga akong alahas ng pangsulob. Nya naay kwarta. Nya gold plated akong alahas. Murag ka din na si Ro, porbida. Hasta akong matudlo. Pulos dunay mga dagko kayong sing-sing nga gold plated gyapon. Hasta pa nga akong kumagko, may sing-sing pa. Syaro, di mabigwit ako mga dagkong isda ni. Ano lang kastinahan. Murder lang una ko. Mag-inom ko. Excuse me? Yes, sir. Usay bugnaw ni mo diha? Ang urgi bugnaw, sir. Pero ang ubos, init-init pa. Bida to nga na. Rose Pedro da, hangol kay disay sa anyos. Porbida. Maayo, naamoy coffee? Na, ma'am. Ay, kasiksi. Kadagang gilas. Pero dili lang pa. Pero bahala na. Kini mo akong ipagita. Na, ma'am. Sa may gusto mong ibutang, black sugar? Naday black sugar. Naaman gani brown? Di I know. Ay, ka na lang brown sugar. Okay. Ako asad, dong, ako asad, katong bugnaw, ha? Bisal unsa nga bugnaw. Excuse me. Yes? Murag, nakamayong ko ni mo da. Nakamayong ko sa yung face. Familiar kin ako. Murag, nagkailan ta. Ha? Diin man? Murag sa kuwan. Yan na, diin ba to, ha? Akadit ako sang hinumdum man, ha? Hala, ako sad. Nakamayong ko ni mo, sir. I think murag dito sa bangko katong nagpailis kog cheque. Yes. Murag yun. Okay, actually, magatuan mo sa kus bangko sa Metro Bank. Kay adto ko dito mag-withdraw kong cash town. Kay dili ko ganahan mo lakaw, ko idang cash. Pero kung wag ko ka withdraw kay naman, it's Saturday, siradong bangko karon, di ba? Mao ba, sir? Tagpila man sa withdrawon nimo sa bangko, sir, kada adlaw? Well, actually, ginagmay ra kay panggasto sa mga tao na ko kadalaw. Tag 50,000, 50,000 kada adlaw ra. Hala no, datuwa da ini mo, sir, no? Dili kayo. Oy, ay mo na mong coffee. Ang akong coffee dong. Miss, ako rin bayad na mong coffee. Ako rin bayad. Ay, sir, ayaw lang, sir. Ako lang. Dara akong bayad dong, Uy, kadako ani, miss. Uy, kasukli ani. Wa kay gamay-gamay diha. I-apel na lang sa dagang, sir, para masinsuan na. No, ako na. Ay, sige lang, sir. Okay ra. Ako
Ako na bayad, ana. Kagamay ra, ana, uy. Tubig. Oh my God. Okay. Matod pa kay to refuse an offers an insult man. Sige. Ako na libre ni mo sunod, ha? Okay? Ako na si Cloud. Just call me Cloud. Pila may sugilano ang tao nagkauyab yun ng duha. Unya, hangtod nga, nabot miso sa lugar nga kamir yung duha. Cloud, anong kidaman ko ni mo din sa motel? Hala, mapatyan gid ko ay nasa kong mommy. Abi ni mga Mitch, ay kabalaka na. Pakasilan ka. Kung gusto ka, ipatawag na ako ang tanan ko mga pare nga suod. Pader Josué ka doon na. Pader Dundun Barok. Pader Tommy Ugpo. Ipatawag ko to. Pader Randy Migrasyon. Pader Andy Satura. Pader Kate. O si Pader June Prajang. Ato na mga suod nga pare. Si Father Lucas Inok, iapil na. Pader Lucas Inok. Hapit ko kalimata. Pader Lucas, pero apil pwede tayo nangadaghan kay pare? Ay, pwede. Oy, anong dili man. Bisag ang obispo pa'y makasal. To pwede kayo. Ay, importante nga, makasal na ta. Wow, kanindot anak Clouds, uy. Amo nga, don't worry, ha? Kiss ko sa imong ilong sa... Ilong lang sa... Parat mo yung ilong, eh. Ha? Parat. Gilok ba? Gilok, ilong? Gilok man. Aris ubos, be. Gilok pa. Ayaw, anak Clouds. Ay, unsa, mga ay. Karo bahala ni mo. Hangad. Bahala na mo sa ito. Ay, sa supsupo na kong uliog, ha? Hinaya kay sakit. First time rabanin ako, Clouds. Dili ni chicken ini. Ano sa nini? Buwi bawang. Ako gyud siguro nga makuha na ko ang pagkababae ni Meds. Bisag dili kayong ilado itsura, bati lang daong. Pero ako gyagwanta. Unya. Meds. Clouds. Ako nagisultihan sila si Mami ug Daddy nga magbinyo na ta kay mabdus ko sa una natong anak. Nabdus ka? Nabdus. Ba? Pero doon lang ta ko isulti taon nimo. Ang kabatuoran sa akong pagkatao-taon. O mangayo ko nimo pasaylo taon nga mao ni ako gibuhat. Kini ba? Ang tinuod tungod di sa akong ambisyon. Okay naman ko ng ambisyon ko. Ako sa gani. Naam sa gani ko'y ambisyon. Pero lahi mo guli ako, dahil mates. Ang tinuod, dili ko milyonaryo. Dili ko anak ko kontraktor. Dili ko dato. Ha? Ang tinuod, Forbes ko. Forbes. Unsa? Ako na ako ambisyon ko magkasawag dato. Dahil kada kwartahan, hinungdan nga ng paduto. Dato ko, sing-50 sa kong gisuloob nga barkadina siro. Pero dili, tinuod, piki na. Oh, silo ako dahil. Silo ako sa kong gibuhatan ini mo dahil. Tungod mo ko di sa kong ambisyon. Silo ako dahil, mates. Nag-iila, tika. Kun maoy na. Silo ay ito. Kung di na ka makadawa ka, okay lang. Pero, nabdos sa mga. Kinalan yun nga ako na to bagon. Madubag ko sa bata nga karon nga nasibos. Anong hilak mo tayo, hindi, mates? Nga naman, ha? Tungod kay... Parihasan ko ni mo, pubrisan ko. Ambisyon ako nga makaban akong dato, pero pubrisan di ay kang inahaka ka. Purbida, murutag ekspresyon o dyan eh, bangag sa ilo. Bakasli ko, kay mabdos na ko, bakasli yung ko. Marisipsus. Mao ni akong problema kay nailad pa din ko. Ang babae nga akong giilad, labaw sa din mangingilad. O saan min ako, bam, ati pres, wala ba gusto taon ni Bayana? Ang ako ba nga maluwas ako sa kalisod ba? Pero utrom sa din way nakot. Saan min ako nga, mabdos na ba ni? Parihog tambagi ko ninyo, be? Utsa may akong buhaton, bam. Nay, mabasa diya nga nagpakairon ni Ingnon nga dato, pero way nahot, ha? Utsa man, kung kaboy pasultihon, Claudio.
sa tanan. Sa akong good morning sa lutupan. Good morning sa lutupan. Dako good morning po sa lamban, Ate Jejen. Good morning mga mama. Shout out sa tanang mga mama nga padayong ni palit sa ato ang Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata unya palit sad muhasa para sa mga dagko ang Don Pepe Tablia dark chocolate. Unya Diamond Yema o BMS Special Tasty Fish Cracker og sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lamay. Okay, good morning na to sa mga bata. Kinahanglan mo inom gyutag Paulitos Don Pepe Tablia mga bata. Nya ganahan mo kanang dark chocolate para sa nas mga bata o dagko pwede kay na unya kanang OBM special or ganahan mo mukaon tasty fish cracker or di ba kanang Diamond Yema special pwede gina na tong ugom-ugomon o kining Paulitos Macaroni Crunch kay the best gayni nato nga ugom-ugomo nato din ha kun maglakaw ta bisag asa ta padong unya sa mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat siya Miguel Foliar Filtracer good morning ni Boriha Kap og sa tanan po natong kayusanan labi na gyud sa ilang edisyon ang anak ni Kuya Nick Pipito sa Bromage PH Cleaning Business now open in Facebook account Bromage PH, contact number 0939-629-5933. Okay, salamat kanya. Dudong GR Pabitaw. Sa mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Rick Asnar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araraw, good morning natong tanan diha. Ate Wes! Okay, agaw ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar, ingon man kaning mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan, imna nato kanaog Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw, tulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inumdan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto ni mo, maugyapon. Usagyapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniudto. Maugyapon sa gabi, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na pudaan ako sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alay na ito na problema, aning kidney ug UTI, ayaw na mo kabalaka din mo ang mahadlok o mag-uol tungod kay doon na makatambal, na makaayo, anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada adlaw, kaupat sa usa ka adlaw inom. Sa kung okay na ang imong kidney ug UTI, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. O sa tanan po na itong mga kaigsunan nga bigamit sa ato ang number 1 nga plus ang Sed Limit Oil. Thank you. Yung kay ninyo tanan. Kamo ang imong number 1 sa ato ang tinuod nga mutabang na ito. Muwagtang sa itong mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan nilikay, pagyuntas sa dinggi, kung mga plus na sa ito ang Sed Limit Oil nga anara na ito mapalit sa butika, di ba, Edwin? Tinood na, sa butik na rin kita makapalit, pero nag-give Facebook page ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo pang Panyawan Herbal, niya makita ang dalang produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sed Limit Oil o Celebrity Beauty Soap, na binang Panyawan Coffee Mix. Mao nga kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee mo nga, mag-Shopee na lang ta. Shopee lang kay the best kay Shopee, Bam! Good morning! Po, kasi tingnan mo, Alduens, katotong tourist guide dito sa Lanao, Paul. Pau-Pau. Paul Lauro. Shout out. Si Pau-Pau, hinuktan ko ako masayo. Motorist guide dito pag-show naman ni Alduen dito sa Lanao. Ang umasap ka ni mo, Sir,
Roger Concepcion atong kauban sa una sa Sio Goliath wala ko kapalitan niya dihadapit sa may Kamagayan ba na dihadapit Roger ang mga bata kumusta ang imong mga apo no daniha sila sa paggamit ining ato akarong sabon sa celebrity ko Jake Beauty Soap ha aron ang mga apo nindot kayo og pamanit nindot kayo lang kutis iliben na kay doon kini mga sangkap mga glutatayon o papaya extract sa celebrity ko Jake Beauty Soap ang ato ang mga panit ni gamit nato ni ani magpabilin kita younger looking kutis artista kutis porcelana sa celebrity kutik beauty soap alabi doon na itom-itom imong panit alabi na dapit din sa may kilit sa imong ilong o dibat pa sa may agigising o dapit sa may aping bisan din sa may agtang sa celebrity kutik beauty soap para sa imong skin problems labi nagduna kay mga dead skin di man tanaw mo pero sab sila tanaw wala mga doon kay ni cellular tatak labi na adto ka mga tana sa butika para legit ang imong mapalit ha said marketing anak tatak ayo kalimot said celebrity kutik beauty soap thank you. Okay, o sa tanan po na ito mga kaigsunan, bisag asa tapadong, bisag unsa itong kanon, bisag unsa itong imnon, doon ang mga toksin nga musud sa atong kalawasan. Kanang toksin mo na itigdaot sa atong blood cells. Ang atong blood cells, importante kayo. Tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Kung madaot na siya, daghang mga major nga sakit nga atong sinati, labi na yun ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian mo ng imnan gyud na natog G-Detox Plus Herbal Capsule. Simple ra gyud kaya itong pag-inom. Usara gyud ka kapsula o sa kaoras sa di pa kamukaon. Pero doon na kay balatian katulo kay nung buntag udto hapon o sa kaoras sa di pa kamukaon. Imna natog walungan to sa 12 kawasong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres! Ate Pres? Wa may tao diri. Ate Pres? Awa, ba? Mali, ma'am. Hello! Atong sindir ka ng Goliath? Ay, Ate Pres. Ay, ang atong sender de Goliath. Atong sender Ate Pres, Dudong Claudio. Kalis Claudio, Ate Pres, kay kuan ni siya taon, kanang unsay pangalan ni. Way trabaho niya nang ngilad lagi taon siya Ate Pres karon kita siya babae nga murag lahasan sa taon ba kay siya sulusulo wala sa mga fake kato sang babae ni sulusulo wala sa mga fake iyang paguyaban naton nga nadaan niya sa lugar nga mabugnaw nahitabo sila napabdo sa babae gisultian ni Claudio nga maunay ako ang problema nga dili ko tinuod nga dato nisulti sa babae niyo sa man ni di man ko tinuod nga dato nga mabdo sa ako. Diningo siya nga, what ba ko'y gusto ni Bayhana? Saon taon ni niya? Yung babae, pakaslig yung kapalit siya, what ko'y gusto ba mapakasal? Yung saon niya, nangutada siya mabina nga, unsa iya buhaton, Ate Pres, ug di mo, unsa ko iya buhaton, kay babae mga sababina na may Bible, pabasa mo, naaba ko no sa Bible nga, ilad-ilad, kwarta-kwarta niya, naaba ko na, mabasa ko na sa Bible. Pahiyam mo na sa doha ko, inilaray. Inilaray lagi sila. Inilaray sa doha, yung pobre eh. Puros pobre. Tangkol si Roong, anong kwintas mo ang singsing? Grabe lagi kayo. Hindi nadaan sa tungkol sa pobre. Oo, ang daan, grabe. Ay, mag-milyonar yung mini. O niya, Ate Pres? Kung sabay atong ikatambagan nila taon nga, muro parehas man sila. Pagdayo na lang mo, oy, saan nga ang sa inyo, aday sa likway inyo, ang naitabo naman mo. Nahinayat na. Naunsa. Okay ra, oy. Pagdayo na lang mo, pag-asawa na Claudio, kada si Mitch, kay, cut-on ra kag ko, ano, ay. Gugma. Amerikano sa nga na, Mitch. Masawa na. Masawa na. Masawa. Bab, ang sa'yo ba sa rito niya? Be. Kung ari ko ka diri sa... Ay, patungaan og 50 pesos. Kung ari ko kat panultihon Goliath, no, malahi man sa inyong pamahayag, no, panultihon 12, versikulo 27. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha. Igwa kayo, no? Igwa. Iyang gitinguha, wag yung magkabuot. Perting sugamat. Sugamak. Balik. Dili kayo makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha. Apan, masapian ang kugihan. Punaan, padayonon. Verse 28, ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi, apan ang pagkadaotang dalan paingon sa kamatayon.
Igo gyapon. Kang iyang pangandoy namatay. Tayo ko eh. Gusto ta siyang magpakabuhi, gusto siyang madato, puro masala nangilad-ilad, namatay ang iyang pangandoy. Namatay. Katong gingon mo gulyat, pangasawaan na lang na ako dili ko mo uyon mo supak. Ano man ba? Pangasawaan mo na, parehas mo way trabaho. Ngiti sila trabaho. Ayaw pangasawa, panarbaho, apan sustinto ang bata. Kayo mo ng pangasawon, duha ng mo dihang magkamang. Kaluoy sa... Ayaw lang ba ba? Atol na yung pangasawa niya. Suportaan man ang bata. Niya, ang babae tao, di siya maluoy. Ay, ikaw rin bahala niya. Kaya ako isustinto ng bata. Ay, ni Kuan Hindi mo mungita mo kang 16. Ikaw nung sagbat mo ka. Balik ta gulyat. Di siya lang sustinto, Dro. Niya, ikaw lang pangasawa sa bata, ang babae. Ako yung masawa. Sa'yo na ni mo. Tanawas ko, sinaw ka na. Mamili pa yun. Ipangako na mo. Ayun, wala pamili, Dro. Oy, Balik. Diya ginanig daw, Balik ta Dro. gulyat. Ang inyong... Diya ginanig daw, kani. Samang na nga. Kanina tayo sa... Katong gikugos na ko sa... Ukay, balik mag-ukay pa tao Wala ko itong oras. Okay. Ang kagati Priscilla o ang imong gulyat, pangasawon lang. Dahil mangitag trabaho. Manikamot silang duha. Kay, sa ilang pag-inilaray, ni Mabdos man, mainta to, wato sila magbuhat o kanang gitawag o kanang abnormal sex. Kaya kanang ingon lang ng pakigilawa sa pang kaminyoon, dili balik sa may sakto. Karon ka ni Mabdos, pangasawon lang. Tapi uban gulat kung way trabaho no, mingon ang laki pakuha ang bata. Basta babae mo decider ipakuha ang gisabak. Di sa maayo. Duble lang sa. Dili maayo. Karon, ingon man Pedro, ingon man si Julia to sa Priscilla, kanang pakaslan, magminyo lang sila pangasawon lang, unya manarbaho, mahitag trabaho. Wala na problema karon. Mabagulyat? Maano? May suggestion. Oy, kasi nga na itong Cinder? Si Kan. Sa Idero, Claudio. Claudio. Oy, Claudio. Og dire pa ka na ako. Ituto ko na. Salamat po ka na ganito luman, no? Korakoy! Puzzle! Kihon! RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon. Nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Si Kuya Raday nagbayad, anak ma. Usahay kung madugay ang iyang pada. Huwag ting bayad na sa yuta. Ako lang unay mo bayad. Labi pa kung masayo ang akong pensyon o magkuha ko sa akong savings. Usahay, ingnon kong kuya ni mo nga taplan lang sa anako. Pero okay na ko Kay siya sad bayan nagpalitan ng akong mga tambal para maintenance. Mausab. Murag, wala sab ka magmahay nga. Naingon anak si kuya man na. Hoy. Ayag bugal-bugal si kuya ni mo.
Kay bisan pag usa na siya kamahuyang, apan dili to gusto kumidyahag sama ana. Kay formal to siyang pagkamahuyang. Edukado ug labaw sa tanan buutan si kuya nimo. Saksi yung ko anak ma. Siya pa nagpatiwas og pa-eskwela na ako ron. Maong pagtarong. Ayaw pakyasa ang imong maguwang, ha? Oo nga, uy. Ipakita na ko kang kuya nga mo graduate yun ko. Kana, gyud. Graduate, gyud. Usa magmenyo. Mama, pugay ito'y uyab. Minyo na dayon na yung niskuton, uy. Mag-ilis na ko, uy. Magpakuyog magkakaslungsod. Ay, kapuyas na kang tagnanan, eh. Pero utngan lang yun din ako. Asa raman unya ng pahuway pa kung makagraduate na unya ko. Ma! Naga dia ma, beli ko be! Si Manong Marlon man ron. Manong, ikaw gid lagi? Si Mama. Oh, to tinggal ito sa misita sa likod ay. Nga naman di anta. Si Mama, no? Kung maabtan og kwarta ni Eldred, di gid pa ibaw. Huh? Di manghatag. Ano? Bahin-bahin gubul unta ta. No? Kung bayad man ko na siyuta ang ipadani Kuya Eldred ko, no? So, di ko mutuog para bayad lang sa yuta tanan, oy. Naago na yung pagkapin para palit bugas o sudan. Ay, akiwa na may bugas sa bahay. Ug may tuyo sab ko niya. Hay mas ya. Ah! Ma! Sam sa kituyo ni Manong Ma! ang mama, eh. Bisag minyo na ni Kuya, no? Magsige man nagyapog panghingi ni Mama. Eda, gamay re akong nahatag, oy. Ang dirira na sa akong coin purse. Kay wa baya na ko kuhaatanan sa itim ang tanang gipadaning Eldred. Kay para na sa taon to sa akong tambal sunod si Mana. May kay nakahuna-huna ka, anak, ma. Kaya makadetect ra ba ginas Manong no nga nakay kwarta, balik-balikan gid ka anak niya. Pero ang usa ka tuyo niya ang naglisod ko sa pagdesisyon. Ha? Kayon someday, ma. Kay ang kanang yuta nga among gidatadatahan gud ni Eldred, pwede na mabayan kung makabayad na o katunga. Unya kay sobra naman as katunga ang among nabayad ana, mong gustong Marlon nga magbayad dito sa yuta ni Eldred. Ha? Musugot ka si Kuya Eldred, anak, ma? Si Kuya Eldred, maayo yun ken pagkaliwat ni Mama nga sobra kabuutan o kamasinabuton. Ilang gitugutan ang among eldest nga mo'y unang mutukod og bahay sa yuta nga ilang napalit. O ingon yun siguro ana ang mga buutan sa masagisulti sa uban nga mo'y unang kuhaon ni Lord. Grabe ang kagkuol sa among pamilya diyang namatay si Mama sa iyang sakit. Si Kuya Eldred sab nga kabata pa unta, apan wa mi mahibaw nga may gihambin sab diang sakit. Wa na niya mahimo pa ang pagpatukod og bahay sa yuta nga iyang napalit. Unya. Oy. Siya di kay ganda. Kaya ang make-up ni mo, maano dyan na si mga luha. Abi ko ba og kasal ni? Hilak-hilak man di ay ni? Papagani, magsugod ang seremonyas. Ikaw diya, naghilak-hilak ka na. Kung siya na ni, oy? Di lang na ko kalikayan, Yats. Kay ko niya paunta si Kuya Eldred, siguro. Bakit trabaho ron? Siyan? Kay ako manuntang kuyang mag-make-up na ako ron. Ay, kung saon taman niya. Huwag man siya. Mga anto sa lang ko, day. Sorry, oy. Nanamdom lang ko sa akong kuya o sa akong mama. Kay ko niya paunta sila ron. Niagit nanta sila sa akong kasalian. Yan naman gina sila ron, oy. Nagantaw ni mo. O dili sila malipay nga nagguba ng naon ni mo. So, cheer up! Namiss lang yun ako silang mamang kuya ng adlaw sa akong kasal. Hala, oy. Ma, kuya.
Rasya, iya ka man lagi. Antayon na yun. Ikaw lang sa Mas Joey. Ay, ito, sa trabaho nung. Unsam dayon ta ato de, ha? Nasuroy ka man. Kung anong, magpahibaw lang unta ko nimo nung ba, nga mo'y akong gusto nga, anhimi magtukod og bahay ni Joey, sa yuta nilang mama o Kuya Eldred. Unsa? Oy, dili na mahimo grasya, oy. Ha? Una, wa kay natampo aning yuta. Okay, wa masag ko yung natampo, pero lalaki mangod ko. O ikaw, kay babae man ka, og minyo na ka, adto ka na si mong bana. Anong ari pa man ka sa kong yuta? No? Imo na nilingi ang kong yuta nga imo ra no? Hala no. Balikon mo ba na ako ang pasabot ni mo? Sagi kaingon ko na wa kay katungod aning yuta kay babae ka. Kung gusto ka magbay, adto ka sa paperte sa mong bana. Akong nasabot nga gustong suluhon sa usan ako kamaguwang ang yuta nga napalit nilang mama ug sa usan ako kamaguwang nga si Kuya Eldred nga karon pulos na nga matay na. Kining maong yuta nakapangan kang Kuya Eldred kay siya may mas dako og share sa nabayad aning yuta. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sila si Mama o Kuya Eldred nga akong maguwang ang nagpalit aning yuta. Apay nakapangani kang Kuya Eldred. Kaysa naman ang makapanag-iya iniron nga pulos naman sila patay. Ikaduhang pangutana, may maguwang pa ko ang among eldest na si Manong Marlon nga unang nagbay aning yuta. Apan, di man ko niya pabayon dinhi, kay wa kuno ko'y labot, kay wa man kuno ko'y natampog bayad aning yuta nga lampaw man sab siya good. Gusto ba siya nga kay babay ko at ko dapat sa kumbana? Ikatulong pangutana, nagkasabot kong gustong suluhon sa kong maguwang ang yuta sa kong mama og igsuon. Kung may katungod man gyud mi aning yuta unsaon ako pagkuha sa kong bahin? Ikaw pa to katapusan. Patay na si Kuya Eldred nga maoy nakapangan sa titulo aning yuta. Wa siya anak kay ulitaw man o mahuyang si Kuya. Wa maminyo. Kung maklaro na ninamo og bahin sa usa ko ka igsuon, unsaon man ipagbalhin sa among pangan? Ug mga pila man sab kaha ang gasto? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran. Gracia. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutanag problema, Dr. Obra, Dr. Rene Obra to the rescue. Ay namugpaglangan, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account. Kini ang Akong Suliran official writers page. Padesad, na pa may post office, ipadala ang inyong suwat sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud o klase-klase pang pamaagi kung saan nyo pagpadala inyong mga suwat, mga suliran diri namo, amo lang yung gihangyo. Guys, para among masabtan yan, hindot po pagkahimo ang drama sa kahanginan nga inyong mapaminaw. Matag episode, kumplituha lang ang detalye, hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana o mga problema. No? Kayo lang yun ninyo kanang diretso ag suwat ang mga pangutana. May kasabot, kibaw mo nga, no? Although naani ang balaod, sometimes ang advice, even medical, no? Ang advice nga mo ang mahatag magdepende man sa gudpud sa sitwasyon. There are different ways by which you will apply the law, ang procedures no sa balaod unsaon pag-apply ug asa ta mo dangop, asa ta mo duol. Magdepende gyud sa sitwasyon. So mas masabtan na namo kung inyohang inanaon. Guys, thank you kayo sa mga maminaw nato pinaagi sa ato ang Facebook account and sa mga nag-like ug nag-follow sa kiniyang Akong Suliran official writers page. But most of all, my big and heartfelt thank you and love sa tanan mga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan, Attorney Elaine, sa Threads ug sa TikTok ug sa Instagram. You may like and follow me guys para magkita-kita pudta, no? Siguro hopefully maybe next year sila kog plano ani na maybe we can come up also with mga short mga TikTok na tuon mga punto legal gihapon nga mga pangutana, no? But ang ato ang letter sender wa man ni mosulti siyang address pero gipadala ni sa kiniyang Akong Suliran official writers page si Gracia 29 years old. Kabahin ni sa iyahang mama nga nakapalit og yuta iyang mama niyang iyahang
iyahang igsuon pod naapod nagtrabaho sa gawas. Okay? So murag naani sila dire issue. Okay. So ang atuang mga pangutana ani sa iyang sitwasyon is this kay ang iyang manggong maguwang gustong suluhon ang yuta nga napit palit sa iyahang mama, no? Kay ngano man ni og kay ang iya kunong nasabot nga gustong suluhon sa usa niya ka maguwang ang yuta nga napalit nilang mama ug sa usa niya ka maguwang kato si Kuya Eldred. Unya kining kunong kana kunong ilahang yuta nakapangan kang Kuya Eldred kay siya may mas dakog share sa nabayad anang yuta. So muna ni ilahang na issue karon kay while ang kabaw sila nga naibahin ng iyang mama pero mas dakog bahin ng iyang Kuya Eldred pero ang yuta dili mama and Kuya Eldred. Si Kuya Eldred ra. So mao na ni. Sila kuno si mama niya ug ang iyang Kuya Eldred kanang iyang maguwang ang nagpalit sa yuta apan nakapangan ra si iyang kuya. Kinsa man ang makapanag-iya ani ron nga pulos naman sila patay. Okay. Ang akong pangutana, akong sanitanaw ba niyang mga pangutana guys ha, kay akong nasabtan, ulitaw man to si Kuya Eldred. Okay? So, why patay na si mama, patay na ang kuya, ang atong pangutana ani, magdepende no kung kinsay unang namatay, si mama or si Kuya Eldred. Ngano man. Kay kung si mama ang unang namatay, unya ang yuta, dili magdepende kay ngano, wa man nakapangan sa mama, wa may laylabot sa mama. Okay. Ani, ang basihan nato sa pagpanunod will be based on kinsang pangan ang nakabutang sa titulo. Kay kung kinsang pangan ang nakabutang sa titulo, maunay ilhon nga tag-iya sa yuta. Unless naamoy mapakita nga dokumento nga gipirmahan si Kuya Eldred nga magpamatuod no nya sinumpaan ni notaryado nga magpamatuod nga maski pag ako ning pangan pero let's say 30% aning yutaa gipanag-iyas akong mama. Kung wa ta ana nga dokumento ang full gyud nga tag-iya anang yutaa kay si Kuya Eldred gyud. And siya gyud ilhon nga mo itag-iya anang yutaa. Lain ang mahimong storya kung naatoy mo tumaw nga ingon nato nga dokumento. Unya lahi pod ang treatment nato kung pananglitan nag-unag kamatay si mama kay ang kanang 30% bahin-bahinon ninyong tanan apil si Kuya Eldred. Sa 30% nga gipinpanag-iya ni mama, no? So mahog og 70% ya kung upat mo kabuok divided by 4, ang kanang 30% maunay bahin ni Kuya Eldred ug inyo. Unya ini kamatay ni Kuya Eldred, ang katong iyahang bahin i-divide pud ninyong tulo kay wa naman si mama unya upat man unta mo kam nag-igsoon nya nawaay mong usa ka igsuon kamo na lang tulo. Kamon tulo may magbahin-bahin. Pero atong i-assume nga why dokumento so si Eldred gyud ang giilang tag-iya ana. Unya kay wa naman ning mama mahog gyud ang nga magbahin-bahin ani will be kamo na lang manag-igsuon kay wa may anak, wa na po'y ginikanan, manaog ta, wala, saka ta, wala, sorry tas kilid ang mga igsuon. Kamoy magbahin-bahin no sa kanang yuta. Kaduhang pangutana may maguwang pako nga among eldest nga katus manung Marlon. Nga unang nagbalay ining yuta apan dili man ko nila pabalayon dinhi kay wa kuno koy labot kay wala koy natampo og bayad aning yuta nga labaw sad siya. Husto ba ni? Nga husto ba siya kay babay ko adto kuno ko dapat sa akong bana oy dili man na ingon ana ang basihan nato sa pagpanag-iya sa yuta nga sinunod nato is kung legitimate heirs bata ug ang tao nga mamatay nga way anak unya wa na pud ang ginikanan ang mga manunod niya or ang mga manunod sa iyang kabtangan ang mga legal heirs sa in English pa ang mga igsuon. Dili na mo matter kung bayi ka or laki, dili na mo matter kung nakabalay ba ko diri or wa manay labot din ha. Ang ato yung basihan, kinsay legal heirs ug unsay inyuhang bahin. Equal mo kung wala mo'y laing gikasabutan or why last will and testament. So sayop ni Kuya Marlon sa pag-ingon nga wa kay labot adto kasi mong bana uy di uy. Pareho ra mog katungod, equal mog katungod kamo tanang buhi nga manag-igsuon. Ikatulong pangutana, nakasabot kong gustong suluhon sa akong maguwang ang yuta sa akong mama ug igsuon. Kung may katungod mangyud ko aning yuta, unsaon nako pagkuha ang akong bahin? Simple.
example, una, kwa ang marriage certificate sa imong mama, kwa ang birth certificate ni Eldred, kwa ang imong birth certificate because that is your proof nga igsuon mo ug naa kay katungod nga manunod sa imong kuya. Ikaduha, kwa ang death certificate ug kwa pod ang certified true copy or ang owner's copy sa titulo kung makuha nimo sa yuta nga ang gatag-iya si Eldred kay mao ra gyud na imuhang basihan adto dayon og abogado, no? Kay para magiyahan ka, matabangan ka kung unsaon pagkuha ang imuhang bahin. Kay kung dili gani gud niya ihatag si Marlon, no, outside of the court kanang extrajudicial partition nga gitawag, meaning gabahin-bahin mo, nagkasinabot mo unsaon pagbahin, kay di man siya manghatag, naglinilaog man, mag-judicial partition ta. So, ideklarar ninyo kung kinsay mga tagtungod, kinsay mga manunod, unya, unsang mga yuta ang inyong kinahanglan bahin-bahinon, ang korte na ang muhukom kung unsaon na pagbahin-bahin ang yuta. Ikaw pa, katapusang pangutana, patay na si Kuya Eldred nga maoy nakapangalan sa titulo sa yuta. Wa siya'y anak, kay ulitawon mahuyang man to siya, wa naminyo. Kung maklaro na ninamo og bahin sa usako pa nga maguwang, nga buhi pa, unsaon ni pagbahin sa among yuta, pagbahin sa among mga pangalan ug pila man sad kaha ang magasto. Okay. Now kung mamatay ang usa ka tawo, naay mga kabilinggan, naay mga kabtangan, so kana mapunta na sa iyang mga legal heirs. Ato na nang na-explain nga ang legal heirs ni Kuya Eldred kay wa may anak, wa na pay ginikanan, mga igsuon ang mga nahimong manunod anak niya. Now before na mabalhin sa inyong pangan, bali ang kanang title ibalhin na sa pangan sa mga legal heirs. In this case kamong man nag-igsuon. Pero para mabalhin na siya guys, ang title, kinahanglan mubayad tag buhis nga gitawag og estate tax ug documentary stamp tax sa BIR, transfer tax sa munisipyo kung asa na ang yuta dinha, og muhimo ta og extrajudicial partition. Ang kanang extrajudicial partition usa na ka dokumentong notaryado ug pirmado ninyong tanan nga mga heredero, tanang legal heirs diin nakabutang didto nga si Kuya Eldred namatay nga way anak, wa na pod ang ginikanan, muna kamo ang mga legal nga manunod. Unya pagkamatay niya, naa siya yuta nga gibilin, unya kay kamo naman lang ang nahabilin, ingon ani ninyo pagbahin-bahin ang yuta. Okay? Now, kung mabayran na tanan, buhis akong giingon ninyo, estate tax, dog stamps, transfer tax, ato din ang iparehistro ngadto sa Register of Deeds kung titulado ang yuta o di gani ipabalhin nato diretso ang deklarasyon ngadto sa inyongan. Enough na ba na? Sakto na ba na? In a way, yes, kay magpamatuod na siya nga kamong duha na ni Kuya Marlon nimo ang tag-iya sa yuta, kamong man nag-igsuon. Ang problema ana is that di pa mo ka-identify just because na nang inyong panganduha, wa pa na mahabot sa punto kung nga nagkasinabot na mug-asa dapit ang imo, ug-asa dapit ang iya. Para maklaro, pwede gyud na ninyong buakon ang yuta using a partition agreement. Nga okay, kani diri dapita, gikan sa mangga, hangtod sa unang lubi, maunay ako ang bahin. Ang kani din ha, hangtod sa imo, maunay imong bahin. Ato nang paaproban, pwede gyud nang mabuak-buak na ang yuta. So meaning, ang katong usa ka titulo, pwede na tumahimong duha through the partition agreement. Okay? Mo na, that's how it will be, no? Para aning mga yuta. Hopefully, di lang yun mo mag-away. Kay sus, pila na yun kabuok sa ako ang mga kaso, mga kliyente. Ang issue nga nagkaaway na buak ang pamilya. Kwarta o yuta. Paet, no? Hinaot unta magkasinabot lamos pagbahin-bahin. Bawal greedy, guys. Dili pa de mag-greedy sa last part, ha? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga kagaming Lanilla, Cebu. Agang tumatatampo, nagdas sa nga Marty.
Oh, Jen, unsa ko ni? Ngano nang hipos mo kasi mong mga gamit? Dili na ko, Marty. Undangon na ni nato. Nga naman. Ba't sabay saan ako ni mo? Gikapoy na ko. Dili pa ka gusto nga magkaanak ta, di ba? Jen, di ba nagsturo yan naman tayo? Onya na kung maigo na tang tinigom. Dili pa ba na igo ng tinigom ni Mus Bangko? Naana kay stable nga trabaho, Marty. Unsa pa man ginigipangita ni mo? Basta kay di ba ko andam? Bahala ka. Basta kay dili na ko. Jen. Tagay ito na. Di lang ko, bay. Di mo kasulbad ang tagay sa kong problema. Ano sa may plano ni mo? Atura ko sa bay. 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 Layay. Ako na lang usa din sa bay. Ningaw na kayo nga, wanas Jen. Magawa na akong inom nun. Di na lang ako mag-inom-inom. Medyo naigo na gusto kong giinom na. Pero lain ka po kayo kong gibate. Hawa kayo. Mura kinalagin nga magawas ko na. Ato kong motiwas og inom sa bar. Sir? Oh. Kadali ba ni mo makurat? Sorry. Laom lang kay ko ganoon na. Huwag akong makabantay mo. Ano sa'yo ato? Nangutaan ako ni mo if okay ra ba ka? Dili. Same. Problema sa partner? Wala ko'y partner? Oh. Okay. Mauding naginusara ka. Well, same ta. Naginusara og namasin nga makahuna-huna og tarong kong muinom. Magit, yeah. Pero, makagool madig samot nga maginusara. Pwede og, di nila ko tupad nimo? Pwede ra. Thanks. Pero, ila-ila sa ta. Ako si Hana. Marley. Nice to meet you. Sige, shot. Asam ko. Yan na. Patay. Sabi kibuhat ako. Muli na ko. Mura hindi yung kamutubag-tawagan. Lagi? Buang nga ba eh? Bugan ako eh. Safe ra maga? Okay ba? Ako lang mo mabdos to. Si Bako ka rin. Sige, kung nauna ni Hana. Biyaan, bito na ako. Okay na to siya eh. Pila na bitaw kasi manang nilabay, sukad nga naitabo tanong mo. Kitsa mo ni. Hello? Marty, si Hana ni. Diin ka, number na ko. Ikaw nga mo'y naghahatag na ako. Marty, may angay ng istoryahan. Magkita ta. Asa man? Mabdus ko. Usa? Arihata, nakuratsat ko. O dili pasad ko andam. Pero wala natin mahimo. Naana ni. Sige. Ay kabala ka. Suportahan ka.
Ako'y bahala sa mga tanan mo kinanglanon o gasta sa mga pagprenatan mo. Salamat, Marty. Mura naman ni dili ikaw, bay. Wala naman kitpahuway sa sigig trabaho. Kayod yung maayo, bay. Para sa kong maabot nga anak. Wag yung kung magdahom nga, ingon ane day ka responsable. Dibuwagan ka ni Jen, kay dili pa ka andam nga nay anak. Nga karon? Karon, naanam yun eh. Isan ako mahimong pasagdan. Kay responsibilidad din ako. Hangtod sa hangtod. Bay Marty. Gikan ko nagpa-prenatal. Maayo hinon. Marty, na ako importante kayo ng isulti ni mo. Ano sa mana? Sorry. Oh. Ha? Sorry? Sorry sa unsa? Nakarealize ko na sayop kong ihap. Dili ikaw ang amahan sa akong anak. Unsa? Bisag unsa ako balik-balik og ihap. Ang akong ex mo'y amahan sa bata. Kano saan rin manibawan? Mga usa ka buwan na. Og naglibog ko kung saan ako pagsulti ni mo. Marty, pasaylo ako. Kay kung ako'y pabuton, gusto na kong ikaw mo'y amahan sa bata. Kay way ayo ang iyang papa. Yan na. Okay na. Sorry, Marty. Sige lang. Iampo na ko puhan nga mabawasan ng imong kaayo diri namo. Salamat gud kaayo. Karon pa ko nakarealize. Gusto mo ko nga na ikaw galing anak. Og sakit man day. Bisa na og wapan ako makita ang bata pero 8 kabuwan kong nagtuo o nag-expect na may anak na ko. Excited na ginunta kay ko. Pero di siya para na ko. Si Jen ang nag-chat. Magkita na. Nga naman ka. Mabdos ka. Oh, Marty. Og mga nakay nako. Nahibaw ko nga dili ka malipay kay... Salamat. Unsay salamat. Salamat kay mabdos ka. Uwa ka masuko. Uwa. Nalipay ko. Ngano? Andam na day ka. Oh, Jen. Og di na ko masugot kang mawa pa na akong anak. Hasta ka. Tinuod. Wala ba ginuto ko'y plano magpahibaw ni mo? Pero dili na ko kaya nga i-blind ka. Jen, salamat. Salamat. Huwag ay gabala ka. Ako'y bahala ni mo ug sa atong baby. This is Lex Pino Blood. Excited na ko nga mahimong amahan. Sa akong kadismaya, napulihan og grabe nga kalipay. Siguro, gigamit lang nga instrumento siya na para makarealize ko nga gusto sa din ako nga may kawalingon akong anak o pamilya. O karon, malipayo na kami ni Jen sa among pamilya. Di na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalang tagi ni Marty nga taga Mingla nila Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagalahan. Basta't kasama kita. Ang mga kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Carol Marihikain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit.
I-address lang nining tulumanon. Handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.